Nag-live kanina. Patay na sila. Friends, kumenta sa dito po Dani B. Yo. Latsa. Dito sa gabi. Okay lang, ayaw na lang. Di ba ka ni maigo? May pag-istorya. Istorya na sila. Wala. Ah, YouTube. Facebook. Right.
Atan. Pizza ko. Naku. Gusto mo. Ha? Na. Hala, maupatoy ko ano nun. Wa man ko kalugar last week kay di ko kakuan kada.